Gibuhat niya ang tanang butang para kanimo. Roma 5:19 kaingon nga pinagi sa pagkadili masinugtanon sa usa ka tawo si Adan ang daghan nahimong makasasala, inguman usab pinagi sa pagkamasinugtanon sa usa ka tawo si Kristo ang daghan himuon nga matarong. Unsa may bot ipasabot nini igsoon? Daghan mo tanak anak ko, especially sa mga baguhan pa nga naluwas, kay naglibog sila ngano na nga ampon agin sa iyong kaayo maluwas ang usa ka tawo. Samantala sa daan nilang reliyon samtang buhi pa sila, dili pa kita masayig kung luwas na bata. Tun-an nato ang duha ka righteousness nga gipanunot sa atong Ginoo para kanato. Number 1 kining active righteousness ug number 2 passive righteousness. Unsa man kining active righteousness ni Kristo? Pasabot kini ang aktibo nga pagtuman sa atong Ginoo sa tanang balaod o sugo sa Dios samtang siya buhi pa isip tawo. Sayon nga pulong si Jesus nabuhi og perpekto, walay sala og nagtuman sa tanang sugo sa Dios sugat sa pagkabata hangtod sa iyang kamatayon. Sa iyang kinabuhi natuman ang tanang righteousness requirement sa balaod o na perfect niya. Ingon ang kasulatan Roma 5:19 sa atong bersikulo, kaingon nga pinagi sa pagkadili masinugdanon sa usa ka tawo si Adan ang daghan na imong magsasasala, ingon man usab pinagi sa masinugdanon sa usa ka tawo nga mao si Kristo daghan himong matarong. Kini nga verse naghisgot gi-credit ni Jesus ang iyang active righteousness sa atong espiritual nga account. Mutuo kita kaniya ang iyang pagkamatinumanon mo itan-awon sa Dios nga atong personal nga pagkamatinumanon. Unsa man kining passive righteousness ni Kristo? Pasabot kini ang iyang pag-antos ug kamatayon dito sa cross. Diin nagpas-an siya sa silot nga angay unta para sa atong mga sala. Sayon nga pulong, wala mo balos ang atong Ginoo sa mga tao nga nagsakit kaniya, nagpaantos o nagpatay kaniya dito sa cross. Wala pud siya milikay o naghimog laing paagi sa pag-antos aron pagluwas kanato. Iyang gidawat ang silot alang sa atong mga sala. Gitawag siya passive tungod kay wala siya mubuhat o panalipod sa iyang kuglingon nagpaubos siya hantod sa iyang kamatayon. Miingon ang Isaiah 53 verse 5, apan siya gisamaran tungod sa atong mga kasalanan, giluba tungod sa atong mga kalapasan, pinagi sa iyang samad kita naayo. Gikuha ni Jesus ang silot nga atong angay bayran. Katapos ang pangutana unsa epekto sa atong kaluwasan. Number 1, ang iyang active righteousness mao ang atong positive standing sa Dios. Kitan-aw ta sa Dios nga matarong. Ikaduha, ang iyang passive righteousness mao ang pagbayad sa atong mga sala, wala na silot para kanato. Miingon ang 2 Corinthians 5:21, siya nga walay sala gihimo sa Dios nga sadaan para kanato aron kita mahimong matarong diha sa Dios pinagi kaniya. Si Pastor Jerry Sumili Ministry moingon, ang perpekto nga kinabuhi ni Kristo mo'y active righteousness ug ang iyang pagkamasinugtanon sa kamatayon sa krus mao'y passive righteousness ni Kristo. Umuna ang ato ang pagkamatarong. God bless you igsoon. Jesus loves you. Ay mo kalimot igsoon sa pag-subscribe o pag-like o pag-comment. Salamat ang Diyos